Eschatology, class note number 4. Christ coming for the church. Kita nagtuo nga usa sa mga lahi nga kamatuoran sa dispensasyon sa grasya nga gipadayag ngadto og pinaagi kang Apostol Pablo isip kabahin sa pagpadayag sa misteryo o tinago mao ang kamatuoran nga si Kristo moanhi sa kahanginan aron sa paglalin sa iglesia niining dispensasyon sa grasya. Kadaghanan sa mga dispensationalist nagtuo nga kini nga pag-anhi sa kahanginan mahitabo sa dili pa ang panahon sa kasamok nga gitawag ni Kristo nga dakong kasakitan diha sa Mateo 24:21. Kay unya moabot ang dako nga kagul-anan nga wala pay ingon sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon. Ang tanang dispensationalist nagtuo nga ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo mosunod sa dakong kasakitan ug muuna sa pagtukod sa millennial nga gingharian. Adunay tulo ka panglantaw mahitungod sa pag-anhi ni Kristo alang sa simbahan. Ang uban nagtuo nga kini mahitabo sa dili pa ang panahon sa kasakitan. Ang uban usab nagtuo nga ang rapture mahitabo sa tunga-tunga sa panahon sa kasakitan. Samtang ang uban pa nagtuo nga kini mahitabo sa katapusan sa panahon sa dakong kasakitan. Ang nagunang tudling bahin sa pag-anhi ni Kristo sa kahanginan aron sa paglalin sa iglesia ang lawas ni Kristo. Kini atong mabasa sa 1 Tesalonica 4:13 ngadto sa 18. Apan dili kami buot mga igsuon nga dili ninyo mahibaluan ang mahatungod sa mga nangatulog na aron dili kamo managsubo bisan ingon sa uban nga walay paglaom. Kay kung mituo kita nga si Jesus namatay ug nabanhaw, ingon man usab ang mga nangatulog pinaagi kang Jesus, pagadadon sa Dios uban kaniya. Kay kini giingon namo kaninyo sumala sa mga pulong sa Ginoo nga kita nga mga buhi nga managpabilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna sa mga nangatulog. Kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios manaog gikan sa langit ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Unya kita nga mga buhi pa nga nangahabilin pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo ug ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo. Busa maglipayay kamo ang usa ug usa niini nga mga pulong. Kini nga tudling nagpahayag sa mosunod nga mga kamatuoran. Aduna unyay pag-anhi sa Ginoo sa usa ka umaabot nga pitsa. Ang Ginoo mismo ang mokanaog gikan sa langit, uban ang singgit, uban ang tingog sa arkanghel, ug uban ang trompeta sa Dios. Ang mga nangamatay diha kang Kristo mauuna ang banhawon ug unya ang mga buhi nga mga balaan pagalalinon uban kanila ngadto sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo sa kahanginan. Ug busa kita magauban na kanunay sa Ginoo sa wala nay katapusan. Karon ato ang tan-awon ang pagkalahi sa pag-anhi ni Kristo sa kahanginan. Ang pag-anhi ni Kristo sa kahanginan alang sa lawas ni Kristo. Ang mga magtutuo lamang sa dispensasyon sa grasya walay labot ang 12 ka apostoles ug ang ilang mga tinun-an niining mao nga pag-anhi ni Kristo diha sa kahanginan. Sa dihang moanhi si Kristo alang sa iglesia, moanhi lamang siya diha sa kahanginan ug dili sa yuta. Ang mga nangamatay nga mga balaan sa dispensasyon sa grasya pagabanhawon. Ang mga nabanhaw nga mga balaan uban sa mga buhi pagalalinon gikan sa yuta aron pagsugat sa Ginoo sa kahanginan. Ang iyang pag-anhi sa kahanginan mahitabo alang sa mga sakop sa lawas ni Kristo, diin wala nay Hudeo o Hintil. Walay lain gawas sa kahupayan ug paglaom
ang gipahayag mahitungod sa iyang pag-anhi sa kahanginan. Sa iyang pag-anhi sa kahanginan, ang mga lawas sa mga buhing balaan mausab ngadto sa mahimayaon, immortal nga mga lawas nga dili na moagi sa proseso sa kamatayon. Walay mga ilhanan nga mopahibalo sa pag-anhi ni Kristo alang sa iyang iglesia sa mga magtutuo niining dispensasyon sa grasya. Ang impresyon mao nga kini nga panghitabo mahitabo sa usa ka pagpamilok sa mata. Sa usa ka daklit nga panahon aron ang mga dili Diosnon dili gayod makamatikod kun unsay nahitabo. Unsa man pod ang pag-anhi ni Kristo alang sa nasod Israel? Ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo alang sa iyang pangasawunon o nasod sa Israel kanunay nga naghulagway nga siya motunob pag-usab sa yuta. Ang manalagna nga si Zacarias nagtagna sa eksaktong dapit diin siya moanhi, bukid sa mga olibo nga naa sa atubangan sa Jerusalem sa sidlakan. Kini ang gisulti ni propeta Zacarias, Zacarias 14:4. Ug ang iyang mga tiil motindog ni adtong adlaw sa bukid sa mga olibo nga anaa atbang sa Jerusalem, nayon sa sidlakan, ug ang bukid sa mga olibo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan, ug ngadto sa kasadpan, ug mahimo unya ang dakong walog, ug ang katunga sa bukid mobalhin ngadto sa amihanan, ug ang katunga ngadto sa habagatan. Mausab kini ang gisulti diha sa Acts 1:11 nga nagasulti usab kanila mga tawo nga Galileanhon, nganong na nagtutok kamo sa langit. Kining Hesus nga gibayaw sa langit gikan kaninyo mobalik sa maong pagkaagi sumala sa inyong hingkit-an, siya nagsaka sa langit. Sa pag-anhi ni Kristo sa ikaduhang higayon nga motunob siya sa yuta, walay paglalin sa mga balaan nga mahitabo. Kundili ang mga balaan magpabilin sa yuta sa ilang natural nga mga lawas aron ilakip sa millennial nga gingharian. Acts 15:16, Revelation 5:10, Mateo 6:10. Ang iyang ikaduhang pag-anhi sa yuta mahitabo aron pagtuman sa iyang mga pakigsaad uban sa nasod Israel. Roma 11:26 ug 27. Og mao kini ang tibuok Israel maluwas ingon sa nahisulat na. Magagikan sa Sion ang manluluwas, siya magakuha sa pagkadili Dios nun gikan kang Jacob. 27. Og kini mao ang akong tugon kanila sa diha nga kuhaon ko ang ilang mga sala. Ang iyang ikaduhang pag-anhi sa yuta gilibutan sa makahahadlok og makalilisang nga mga tilimad-on og mga paghukom. Mateo 24:27 ngadto sa 31. Kaingon nga ang kilat nagakilab gikan sa sidlakan og makita hangtod sa kasadpan. Ingon usab niini ang pagpadayag sa anak sa tao. Kay bisan asa ang lawas nga patay didto magatigong ang mga agila o gilayon sa human ang mga kagul-anan ni adtong mga adlaw. Ang adlaw magangitngit ug ang bulan dili magahatag sa iyang kahayag, ug ang mga bituon mga tagak gikan sa langit, ug ang mga kagamhanan sa mga langit mga uyog. Ug unya magapakita ang mga ilhanan sa anak sa tao sa langit, ug unya managbakho ang tanang mga banay sa yuta, ug makita nila nga moanhi ang anak sa tao sa ibabaw sa mga panganod sa langit nga adunay gahom ug dakong himaya, ug magadala sa iyang mga manulunda uban ang masipang tingog sa budyong, ug ilang pagatigumon sa tingob ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin sukad sa usa ka tumoy sa langit hangtod sa usa. Moanhi siya sa nagadilaab nga kalayo aron sa pagpanimalos kanila nga wala makaila sa Dios. Ikaduhang Tesalonica 1:7 ngadto sa 10. Sa iyang pagbalik sa yuta, ang mga tao magpabilin sa ilang natural nga lawas aron mabuhi dinhi sa yuta. Bisan pa ni ana, ang tunglo tangtangon gikan sa kinaiyahan
ug ang katawhan makatagamtam pag-usab sa taas nga kinabuhi ug kagawasan gikan sa sakit ug kasamo. Isaiah 65:19 to 21, Ezekiel 36:22 to 38. Basahon nato ang Isaiah. Ug ako magamaya diha sa Jerusalem, ug magakalipay diha sa akong katawhan, ug dili na hidunggan diha kaniya ang tingog sa pagbakho ug ang tingog sa paghilak. 20. Wala na unyay bata nga sa pila lamang kaadlaw ni usa ka tawong tigulang nga dili makatugob sa iyang mga adlaw. Kay ang bata mamatay sa usa ka gatos ka tuig, ug ang makasasala sanglit adunay usa ka gatos ka tuig, ang kagulangon pagatunglohon. Og sila magatukod og mga balay, og magapuyo niini, og sila magatanom og mga kaparasan, og makakaon sa ilang mga bunga. Ang iyang pagbalik sa yuta, pagaunhan sa talagsaong mga ilhanan sa kalangitan ug sa yuta. Mateo 24:29 ngadto sa 31, Lucas 21:25 ngadto sa 28, Acts 2:19 to 21. Sa iyang ikaduhang pag-anhi, makakita kaniya ang tanang mga mata ni anang hitabua. Revelation 1:7. Aniya karon moanhi siya uban sa mga panganon, ug ang tanang mga mata makakita kaniya, ug kadto sila nga mga naglansang kaniya, ug ang tanang mga banay sa yuta managkasubo tungod kaniya. Karon atong hisgutan ang katuyuan sa iyang pag-anhi alang sa iglesia, ang mga magtutuo niining dispensasyon sa grasya, ug ato kining itandi sa ikaduhang pag-anhi niya o pagtunog sa yuta. Una natong hisgutan ang pag-anhi ni Kristo alang sa iyang iglesia sa dispensasyon sa grasya. Ang katuyuan sa pag-anhi ni Kristo diha sa kahanginan kini aron sa pagtigom ngadto sa usa ka dapit sa tanang mga sakop sa iglesia karon, ang mga buhi ug kadtong nangamatay na. Ikaduha mao ang pagdala kanila ngadto sa dapit sa ilang kabilin nga mao ang langitnong mga dapit. Karon ato kining itandi sa katuyuan sa pag-anhi ni Kristo alang sa iyang pangasawunon, ang iyang pagtunob pag-usab sa yuta. Moanhi si Kristo sa ikaduhang higayon ug motunob sa yuta sa pagpahamtang ug hukom ngadto sa mga dili Diosnon. Ikaduha, sa pagtuman sa iyang mga saad, sa pakigsaad ngadto sa iyang piniling nasod, ang Israel. Human mahitabo ang paglalin sa lawas ni Kristo ngadto sa langit. Ang gubat mahitabo sa langit, ug si Satanas ug ang iyang mga anghel papahawaon gikan sa langit. Revelation 12:7 to 12. Og dihay usa ka gubat sa langit, si Miguel ug ang iyang mga manulunda miasdang sa pagpakigubat sa dragon. Og nagapakigubat uban ang dragon ug ang iyang mga manulunda, ug sila wala makadaog, ug walay hingkit-an nga dapit alang kanila sa langit. 9. Og isalibay ang dako nga dragon, ang daan nga bitin nga ginganlan Yawa ug Satanas. Siya nga nagalimbong sa tibuok nga kalibutan, gitambog siya, ug uban kaniya gipanalibay ang iyang mga manulunda. Yes. Ug nadungog ko ang usa ka dakong tingog sa langit nga nagaingon, karon miabot na ang kaluwasan, ug ang gahom ug ang gingharian sa atong Dios, ug ang pagbulutan sa iyang Kristo. Kay gitambog ang magsusumbong sa atong mga igsuon nga nagasumbong kanila atubangan sa atong Dios sa adlaw ug gabii. 11. Og siya gidaog nila tungod sa dugo sa kordero ug tungod sa pulong sa iyang pagpamatuod. Og wala nila paghigugmaa ang ilang kinabuhi hangtod sa kamatayon. 12. Tungod ni ana managlipay kamo o mga langit, ug kamo nga nagapuyo diha kanila. Alaot ang yuta ug ang dagat, kay ang Yawa na naog kaninyo nga puno sa dakong kaligutgot sa hingbaluan niya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Si Pablo nag-ingon nga kita
magahukom sa mga anghel. 1 Corinto 6:3. Og nga kita magahari uban ni Kristo. Ikaduhang Timoteo 2:12. Ikatulo nga atong hisgutan, mao ang paagi sa pag-anhi ni Kristo sa kahanginan alang sa iglesia. Og atong itandi ang pag-anhi ni Kristo sa umaabot nga panahon. Ang pag-anhi ni Kristo sa kahanginan usa ka tago nga panghitabo nga masinati lamang sa mga sakop sa lawas ni Kristo ang mga magtutuo niining dispensasyon sa grasya. Ang iyang ikaduhang pag-anhi sa yuta mahimong usa ka publiko nga panghimatuod nga masaksihan sa matag mata. Kalabot sa paglalin, dunay kalainan sa opinyon niining puntuha. Depende sa panahon diin gituuhan nga mahitabo ang rapture. Ang mga nagkupot nga ang rapture mahitabo sa dili pa ang tribulation o pre-tribulationalist, kasagaran nagtuo nga kini mahitabo sa tago nga paagi ug dili makita sa kalibutan. Ang ubang mga magsusulat nagtawag niini nga sekreto nga rapture or secret rapture. Ang panglantaw nga kini sekreto gibase sa mga pulong ni Pablo mahitungod niini. Tan-awa, gipakita ko kaninyo ang usa ka misteryo o sekreto. Ang kamatuoran sa rapture usa ka sekreto. Walay mga ilhanan nga muuban niini. Naglambigit lamang kini sa mga sakop sa lawas ni Kristo. Mahitabo ang rapture o paglalin sa usa ka pilok sa mata. Ang mga santos o ang mga balaan kuhaon gikan sa yuta ngadto sa langit. Busa walay timailhan nga mahabilin sa yuta nga makakita kanila. Ang mga post-tribulationalist nagtuo nga usara ang umaabot nga pag-anhi ni Kristo. Gituohan nila nga ang rapture ug ang second coming usa lang ka panghitabo. Alang nila, ang rapture mahimong usa ka publiko nga pasundayag nga tan-awon sa tibuok kalibutan. Kay kun adunay gitudlo sa kasulatan, kini mao ang pagbalik ni Kristo sa yuta, mahimong dayag ug makita sa tanan. Ang mga post-tribulationalist nagtuo nga samtang si Kristo mokanaog gikan sa langit ngadto sa yuta, iyang lalinon ang iglesia gikan sa yuta samtang iyang ibukbo ang iyang kasuko ngadto sa mga dili Diosnon, ug nga magpadayon siya sa iyang pag-ani dala ang iglesia balik sa yuta. Sa katapusan, ang pag-anhi ni Kristo sa kahanginan nagsingabot na, imminent, og mahitabo kini bisan unsang orasa. Mga igsoon, hinumduman nato kini, ingon nga panapos. Ang pag-anhi ni Kristo sa kahanginan nagsingabot na, imminent. Mahitabo kini bisan unsang orasa. Pinaagi sa imminency nagpasabot kini ang pulong imminency ang paggamit nato sa pulong imminency, kita nagpasabot nga kini usa ka panghitabo nga mahimong mahitabo bisan unsang gutloa nga dili na kinahanglan pang tumanon ang unang mga panagna. Gipahayag nato nga ang katuyuan sa rapture mao ang korporal nga pagpundok sa lawas ni Kristo. Gipahayag nato nga ang katuyuan sa rapture o paglalin mao ang tingob nga pagtigom sa lawas ni Kristo. Ang mga magtutuo niining dispensasyon sa grasya sa dihang kini mahingpit na. Ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa pagbalik sa yuta dili imminent niining paagiha. Ang usa ka umaabot nga panahon nga 7 ka tuig kinahanglan una nga mulabay uban ang pagkatuman sa daghang mga panagna sa dili pa makabalik sa Hesukristo sa yuta. Human lamang sa pagpakita sa pipila ka mga ilhanan sa katapusan sa maong panahon sa kasakitan nga ang pag-anhi ni Kristo sa yuta masulti nga imminent.
Sa laing pagkasulti, tungod kay ang kasakitan wala pa magsugod, makasulti kita sa dugmatikong paagi nga ang pag-anhi ni Kristo sa yuta dili mahitabo sulod sa 17 ka tuig. Apan walay ingon ni ana nga pamahayag nga atong makita diha sa balaang kasulatan mahitungod sa paglalin o pagrapture sa iglesia niining dispensasyon sa grasya. Sa pagkakaroon din hilamang una tama ng atong pagtuon, dalaygon ang Dios og maayong adlaw.